Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana. Mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena. Ang babae nga gihinloan niya og 7 kayawa. Ug milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi. Ug nga si Maria nakakita kanya, wala sila motuo. Human niini, mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha, kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila ug nanugilon sa uban. Apan wala sila tuohi. Sa kataposan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo, og tungod sa pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila motuo niadtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Mingon siya kanila, "Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tawo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo."